Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ako si Jerry, ginaingon. Dili masabtan usahay ang dagan sa mga panghitabo. Nga mas piliun mo ang binuhat nga may tag-iya na, nga dili mo mapanag-iya sa hingpit. Apan maugyod ang imong gipalabi, o gibiyaan ang unang binuhat, nga iyang gimahal, nga pure man unta kini nga dalaga. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Ugma sa puntag na di ang imong flight para muuli sa Davao. Uday, inigabot ko sa Davao. Mubiyahe pa ko sa among probinsya sa lungsod sa Sulok, Davao del Sur. Balik pa yun din sa Cebu, ha? Mamatay ko sa kaguol kung di na ka mo balik. Ay, nga nang minyo man sa kaoy nga. Di man ta pwedeng makasal kang may bana man ka. Pero wag naman siya dong. May lain naman siyang kapuyo. Maluoy ka, Cherry. Ayaw taong kong biyahe dong. Ikaw na ba yung giilang amahan sa kong anak nga gamay pa? Uday, balikan kita ka. Kay mahal ko kayo ikaw. Ikaw ang pitik sa kong kasing-kasing. Salamat dong, ha? Kwarto ta na. Human naman tagkaon. Kwarto na to. May kinatog ng akong anak. Tana tayo eh. Magtagpaw tarong gabi una. Kay muulit na kag Davao. Maduaw ka sa imong mamagpapa. Tana kwarto to. Kanon ko nagpaayo ang imo sa dili pa kamupiya. Tana tayo eh. Kinagihinay lang, day. Hindi agi mo dahil mo sin along, Ay, duha ka, Ed. Ako sa ningogo mo na. Kalami, imo mag-iubot. Iugo mo doon akong kabalot. Ay, di na magkwenta. Lamig na kayo. Yakan ko ng imo, ha? Kapot sa mo nga, day. May anak ng unta ko. Pero grabe huutan yun ko. Huot di kay dako. Magkay imo, ha? Marina. Jerry, I love you, Jerry.
Karoon yun ang manakuha ni Marina gabi eh. Ay, nag-abot rin ako sa among lungsod sa sulok Dalbo del Sur. Ako na sa kuyab ang budikit na ako. Ay, gusto rin ba siya nga mamay na ko og magpakasaming duha ni Sheila. Ay, taga mo ta Sheila. Pero si Marina may bukat sa akong kasing-kasing. Nga may bana mo ta siya o anak. Milapas na ang bus nga kung sakyan sa siyudad sa Digos. Lungsod sa padlada na kinindakita. O ang sunod ay ni, mao na nga mong lungsod sa sulok Davao del Sur. Pagkabuan ng ito nga, huwag makanin din eh. Eh, kumusta na karoon sila sa mama papa da? Ingon si Sheila, nga akong uyang. Ay, salamat taon. Gani, ka na yun na. Sige, bitong to kaguol taon si Sheila. Kay, di ka na kuno niya makontak. Nag-ilis mo ka ng number. Naunsa ba ka? Katubang nang miro ni mong 091. Imo mang giilis ang 092 na ang sinugdana. Ay, di nakita. Di nagikuno ka makontak niya sa Facebook. Kumantay siya. Kuwan mong good pa. Kanang bago nga akong account sa Facebook. Bago? Kay, nahack tong karaan akong account. Adi ay. Unya usawan ni hapit taga silang bahay ni sila. Nga, waha pa oy. May diretso ko din sa ato. Kay mo relax ako. Karong hapon ako mo silang sila pa. Unya usaman. Ano hindi ka na aron mamay ta ni sila. Maong ko na imong sulti niya. Nga inigbalik ko no. Igbalik ni mo mamay ka na. Anya dayon magpakasal mo. Bahala lang ko no gamay ang hikay basta kay magkasal mo. Dili lang muna pa, oy. Uy, unsa ba? Wala pa ko'y gana nga mamayo o magpakasal ni Sheila. Unsa? Uy, ngano ko tao? Ay, baya ni mo. Murag nagduda na ko ini. Unsa man, Jire, ha? May lain kang uyab dito sa Cebu City. Sulti, ha? May lain ka bang uyab dito sa Cebu? Tugani ko stinod. Ginoo ko ni mo, oy, Jire. Nga naman taon, doy. Uy, nga nanguyab bang ka dito sa Cebu City, uy. Ha? Na may uyab ka bang taon din, sa atong probinsya. Unya sa ingon, nagsabot pag yung mo mamay ka, magpakasal na mo, kumabalik ka. Doon na pag-ibana ang imong giuyab sa Cebu. Og may anak pag yun. Bayani mo, pagkautok, bulinaw, bayani mo taon, Jire. Ambot pa, oy. Pero may mga ko siya makita dito. Unya, buwag na sa singbana. Mga nga nagkasabot, may ang duha na mo kakasing-kasing. Pues, ingnon ka. Nga ayaw na pagbalik dito sa Cebu. Aron sa ingon, maputol ang inyong relasyon ni ato babayhana. Unya, unsa may atong pangwala din sa ato pa, ngawa man. May bingkahan man ang imong igagaw nga si Lorte. Kamantay magkawala. Anha lang trabaho sa iyang bingkahan. Ayaw na pagbalik sa Cebu. Ayaw na balik, ha? Patuog yun ako. Patuog tambag dyan eh. Kay minyo ang mga babae. Si Sheila ang pagkasali kay pure siyang daga. Kahapon na tayo knapot tong. Karoon pala
lagi kami anhin ako. Kung anday ka nang gi-relax mo sa akong lawas eh. Hago kay ko sa trabaho sa Cebu day. Uy, mingaw mo lagi din sinyo ron. Tuwa sa dagat si tatay nako, namukot. Og si nanay, tuwa sa barangay hall, nagkuha sa ayuda. Dani tumpi, tana sa kong kwarto. Mingaw na kay kunin mo tong. Tana dayon, Jerry. Okay, tana day. Kay gumingan ang pagkuni mo. Tana sa kwarto ni mo na. Mingaw na kay kon. Kalami ini day. Jerry. Sige pa, Marina. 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 Time para God. Unsay Marina? Dili ko Marina dong. Sheila ko dong. Limot ko na. Sheila. Mayak anak ko ni Boy. Ay. Marina ko. Kalami, Marina. Sheila. Sige. Sige ba? Ano ba eh? Purpida karon gabi mo simbat ka ni Sato. Huwag to na kapayusin mo. O, Gaulorte. May balhabal driver na kong nagikasabot. Gamuhatod na ko sa Cagayan. Magbarko na ko dito sa Cagayan padung sa Cebu. Mao ba? Ubalik ka dito taon sa katong imong kalibi dito sa Cebu. Itong giingon mo babae nga minyo. Nga imong uyab. Ugaw? Bisan mo sa ungaw. Si Marina gyud ang akong gusto nga ikauban. Buwag naman siya sa bana. Busag bahalag dili may makasal. Basta lang magkauban naming duha hangtod sangtod. Ayan o. Luuya sa taon sila. Naglaover ba itong pakaslan gudi mo? Sakit man kanya pa rin niya gaw. Apan akong kalipay man akong kipalabi. Si Marina nga akong kalipay. Busa, mubi ako din ni sa ato. Og adunong ko sa Cebu mo puyo. Uban sa babae nga mao'y matuod kong gimahal. O gihigugma. Mibiyagid ko sa Davao del Sur o bibalik ko sa Cebu. Nagiglibin ko ni Marina o wa na ko mubalik sa Davao. Bisan wa may makasal ni Marina, apan malipayon mi. Og mabdos na siya karon sa amog yung anak. Happy na kayo ko. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Jire, dinining tulumanon. What's the style? Happy na kayo is style. Kinimawang sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Production Center.